kamo, no, kamong nagtuo lang gihapon karon nga kung mamatay mo, ampuan mo niya maluwas, pagmata na mo, ay natulog gid mo sa tinuod lang pagkasulti. Kaya nga naman, magpatuyang man mo sa inyong ginabuhi. Tanang kahilayan, tanang supak sa kabubuton sa Ginoo, inyong buhaton. Unya inig kamatay ninyo, nagtuo mo nga inigampuan mo maluwas mo. Perting dakuan ng bakak. Kamong masinupakon ay challenge yo. Tanawa sa poor gospel, kanang si Ginoong Hesus mismo nagingon, kung naa ba siya gisulti nga maluwas ang patay kung ampuan. Kung makakita mo ana, den, mundang ko og sulti diri. Mundang ko og sangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini nga tong mga higala nga mga sulpot ba nga ming sulpot lang ang pundok after 16th century. Pastoryahon ni mong murag yung tinuod nya mura pug kinsang santusa or mura pug kinsang nga perfect ba. Kung baga, kung makasulti bitaw ka nang mingon nga kamo sa inyong kinabuhi. Mura yung kinsang tawag ining tarunga. So tabagon tani ang gitawag people niya ka mga punto sa gi-present sa iyahang video. Actually murag pastoy man nga tong higala nga siguro ako masayop mura ni kuan born agoy ba ambaga. Number 1, nahulog nga siyang presentation murag siya ra ang nagwali mahitungod sa pulong sa Ginoo. Sumala pa niya kung makabasa daw kuno ta nga kung mamatay na iampo buhonon daw siya pagwali. So sa Ginoo ko ni mga tawanan wala pa mo na ni nagwali mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nani mga nga santos nga mga tao nga diin mituos pulong sa Ginoo bisagwa pa mo. Hinumduman nato nga before mi ani kaning inyong pundok nagsugod sa 19th century. Before mo nanganhi not less than 200 years na ang Kristyanismo aning gitawag og Pilipinas. So buti pasabot nanay nagtudlo mahitungod sa mga balaang mga butang nga gisulat sa balaang kasulatan. Ug nanay mga tawo nga nalangit tungod niya nang maong gitawag og pagtuuha ug nanagani mga martir. Kumbaga, sa pagtuso, ay may gadlukan nang di na kamuwali. Sa pag di kamuwali, yan ang simbahang Katolika. Number 2, tingon pa niya, magkinabuhi daw nga, tawag ng supak daw sa kabubuton, o di daw uyon sa kabubuton sa Diyos. Kaya nagtuo daw ta, o nagsalig daw ta, nga after daw mamatay, pwede pa daw iampo, aron maluwas ta. Mali! Dili na pagtulunan sa simbahang Katoliko. Nga naman kay, ang pag-ampo sa mga Katoliko alang sa mga kalag sa mga nangamatay, pag-ampo na alang ni adto mga kalag nga naa sa purgatorio. O ang tanang kalag nga naa sa purgatorio, luwas na sila. Pero ano naa man sa dito, tungod kay nahiagom sila sa temporaryong pag-amtos kay samtang buhi pa sila, naa sila yung mga damyo sa mga sala nga ilahang nahimo nga diin kinahanglan nilang bayaran. Ang sala manggod, for your information toy, duha ang epekto na ay guilt, na ay damage. Kanang guilt ang muuli ana ang Ginoong Jesucristo kay di man na tao gusto ka ba spiritual tawag in connection na naputol tungod sa sala. So ang muuli ana ang Ginoong Jesucristo pinaagi sa pagdawat kaniya ug sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika mo ng mga sakramento. Pero na ay damage, kanang damage kanang epekto sa sala nga nahimo sa tao dili pud sa sumubayad ana. Nga naman kita may gahimo ana nga mga damyo so kita ang mobayad. So kung wala na to na mabayari samtang buhi pa kita aning kalibutan na dito na bayaran. Nga naman kay walay bisang gamay lama sa sala nga makasul sa langit pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. So buti pasabot kanang mga kalagan na sa purgatorio luwas na sila. So ang amo ang mga pag-ampo alang ni anang mga kalaga para instead of magdugay sila, dalion sila sa Ginoo ba pagpalingkawas anang lugar nga naman tungod sa mga pag-ampo sa mga buhi. Kay sumala pa ni Ginoong Jesucristo sa St. Matthew chapter 5 verse 26 nga bilang guon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. Nya ang Dios kay hukmanan man siya. So kita nga mga buhi pa mo file og appeal. Lord, kung imingon ka nga o sa kalibo ka tuig sa din pinaagi nining among mga pag-ampo, himuon na lang nimong 800 ka tuig. So ingon ana ni file mi og appeal kay para maubos-ubusan ang kadugayon nga iyang amtusan ni anang temporaryong pag-amto sa gitawag namog purgatorio. O
ug again, ang tanang kalag nga naa sa purgatorio wa na kahigayon ng maimpierno. Luwas na sila apan gilinisan lamang kung sa kuan pa ba kana bitong gi-perfect sila ba. Kung baga ngano man kay naa sila gibit-bit nga mga bagahe nga mo nang damyo sa sala nga nahimo samtang sila buhi pa. So mo ni purpose kanong mag-ampo mi dili aron maluwas nga hunong-una ninyo bisag impierno huno na maluwas gyapon. No. Di na mo itudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo di lagi magpamaoma. Okay, kamo ra ba mga istorya mo ra gyud nga tawag in mga correct. Murag kamong musukan ba kamoy tama in terms of interpretation sa tudlo sa Iglesia Katolika? No. Dili sir, dili ma'am. Og dili toy ha. Dili toy. Kanang pag-ampo sa mga Katoliko alang sa mga nangamatay buti pasabot ana. Yon. Kana bitong ni file og appeal kay para instead of magdugay sa mag-antos anang lugar padalion siya pinaagi sa gihimong pag-ampo. Kay ang tanan nga naa diha anang lugna-lunaa giandam na para sa langit. Mura bag plato ba? Plato nga gigamit sa tawag ining kananan after magamit na pwede ikulog banggira iagi o na nagugasanan. So kanang giagi gugasanan giandam na sila para sa banggira. Pero kung ang usa ka plato nga gigamit dias kananan mahugay na ang buak din na pwede ibalik og banggira ibutan na nagbasuran sama sa kalag nga nakahimo og mortal nga sala kanang sala ikamatay 1 Juan 5:17 dito na iimpierno. Pagkatong tao nga nakabuhat og sala apan nakahinulsol Isaias 1:18 naging uli ngadto sa Ginoong Dios unya napa si damyos nga bayaran di na sa impierno. Kung dili balangit siya pero kinahanglan bayaran pa niya ang iyang damages na iyang nahimo samtang siya buhi pa og dito siya iagi sa purgatorio. So muna among ako na i-correct ning pastuya kay pataka lang og tawag ang interpret bastudlo sa Iglesia Katolika. Di na tinuod nga nag-ampo mi aron maluwas no. Ang amo ang gitawag og giampo nga malingkawas sila anang luna nga temporaryong pag-antos or maluwas sila sa hidalaling panahon sa temporaryong pag-antos. Ngano man kay in nature luwas na silang daan. Ang luwason lang nila kanang ilahang gitawag og pag-antos kay siyempre according to Saint Thomas Aquinas ang kainit sa purgatorio way kalainan sa kainit sa impierno. So man amo ang padalion tungod sa amo ang gitawag og pag-ampo. Man ang Kristo samtang miadtos lubong ni Lazaro nag-ampo alang sa mga sa iyang higala nga si Lazaro kay kinaiya na nila, tradisyon nila, kultura nila nga pag naay mamatay ilahan ng iampo 2 Makabeo 12:43-45. So, mo na to'y ha. Kanya ka nang gingon ninyo nga maayong buhat. Okay man ko ana, wala problema sa kuha. Pero magpulos lang ang inyong maayong buhat kung naa mo sulod sa Iglesia Katolika. Pero kapag wala ka sulod sa Iglesia Katolika, kanang imong maayong buhat trapo lang na atubangan sa Dios o di na mamahimong pamasahin nimo padong sa langit. Bisan pag ikaw na ang pinakabuutan sa tanang buutan anang kalibutan na kung wala ka sa simbahan ni Kristo, wa nimo gidawat sa Kristo. Kung wala nimo dawata ang grasya ni Kristo pinagi sa mga sakramento, wa nimo gidawat sa Kristo. Kung wa nimo gidawat sa Kristo, so therefore, impierno mo dangatan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.